subog bitaw ang gilogan nila. Pero let's kanang maorte tuyo na ko nimo. Salamat kayo ha. Jose! Muli na ka, Jose. Unsa man? Muli na ka, kayang ka man. Ay kung bugal-bugal ha. Bisag unsang oras ha, pwede ba tayo papuhaon din eh? Oy, ay, gamit ang dugot sa baboy, oy. Dali na mo Hoy, dito man Bitya. ako. Wag yung ko, mahimuot nimo. Hasta silang masya, mahimuot nimo. Maayo di ka mo tagyan ang tulong ni. Apan ako dili. Uy. Uy, siya, uy. Punta dito sa Eh, baybayon paminaw naman. sayang kayo mo kagwapa. May hapsan mo. Ikaw si Bagarbusog, ikaw, eh. Pero sa gudri ka diyan. Gisulti may tulong ni. Kita ka ng baybayon. Tutukin na may arak ta. Imanayaw tondo. Non. Ibaw ka bita, no? Hmm. Kung mahimo ko pa lang, kaputong kang bulan. Nga naman. Ako kining i-dribble sa mga atubangan. Hmm. O ihapak sa mga agtang para muli alam kabuang. Akong ilong. Unsa ka bitya? Di juga pa tuusaw pagbadlong nimo? Sisid, uy. Ay, kung badlong nga si uy. Adto ta sa baybayon, ganit na ako ipakita mo. Sa'yo kita. Pakita. Sayaw. Sayaw ko. Oh! Sayo diha! Ha? Sugto ko simbot ano eh. Di, di pa. Sayo diha! Bakit ulit ka? Ay, may usa ka chika din ni patong sa sanga di lupad ang usa tulo na lang sila. Padayon na na! Sige, padayon na na! Uy, Hussein! Niyo mon! Kading chika din na Dali na mo. Nay, unsa man nay? Pagawas na ni sinang atin. Pagkausa na, gutom na ba na? Ganyan na ba nang gutom na siya? Ari na lang napakan ang susundod na eh. Huwag niya magiton. Ang sabi ako, idinhin na lang. Watay angay kablaka. Kaya nakita namin may bado sa poblasyon. Akong giinan yung mutabang pangita ni Arlene. Ay, sorry ka to nay. Lingon ra ba to siya ni? Iya ka ikiha. Anong kiha man? Wa siya ay katarungan, yung kiha siya na ako. Bantay blo ka? Sige na. Ano? Alin na lang. Delen. Day, dali na day. Limuta, uy. Ano naman? Si Kiko manggut. Di akong gitabunan na migsako. Ang awang sa dito gatabunan. Bakitaan ka ito na. Mau ba? Ay, mga mata. Delin, pare tadi tapad da. Ang sabi ako, oy. Nabi ako giandam ni mo. Tuyok. Halle de Vienna sausage. Dali ba? Na, dali na. Ari na lang ko. Dili. Pwede na siyang pensyon. So good. Sige na, mga ang sakit. Galing niya, batod ng tatay ni mo. Itong. Abo isang tatay, no? Ako yung gituyo para mo gini. Sakit pamaho atong tatay. Sige lang. Kaya ko mo ng tugaon. Padadaan natin sa tatay mo. Sige po, ha? Basta niya mapasmit sa tatay. Wala problema. Basta na sobra lang ha. Kasi may mahuto dito. Ay, dong, ikaw na lang hatod ha. Pero, ayaw yung sulti ha. Anak ng Arlene mo. Ha? Sige na. Ginoy. Ako yatod he. Ay, Ya. ata na. Dili yung utod na. Banday bitaw ka. Sige, ande. Ano? Ayaw na. Yung sa ng pagsulti si tatay, kung mangutan na siya nga, di inigikan ang pagkaon. Sa iyon ra ka na eh. Tingnan na mo nga. Gipadadaan ako og pagkaon si Noy Baddo kay kung may kahurot sa pagkaon ni Manay. Mangutan na di inigikan. Tingnan na mo nga. Salin sa mong irak nga si Ronnie. Uy. Hala? Dili na to inyong anak. Atong ino nagilainan na to sa luto. Dong. Ay, pasugat kwarto ha.
Yung ko, tabangan ko ng papangitang Arlene. Wa, maligi! Ang sama ka na yun eh. Kaon pa ganit ha. Sa ako nimo, tabang mo ko papangita. Huwag Oh. lang sa inyo. Basta makita na mo kay amo man ihatag nimo. Pangitang agin ninyo, ha? Kaya wa para mawa ang pagduda na ko ninyo. Ang sama ka na yun eh. Pasaligan ng bitaw ka. Hindi ka may mahulog pangita. Anto di na mo makitaan. Tinuora yun yung pagpangita. Kaya ron mawa ang pagduda ninyo. Ay, oh, good. Tinuron lagi. Oo. Nay, apil naman nay. Ngaon sa dito nay. Salamat. Uy, sa pa yan. Ayos. Ako, Alihi! Asa mo ganay? Ako na lang siya! Dapat Arlene! Ayun na kay. Dugan na kay napakan yan eh. Iring, iring. Pagkandangan na. Beware of cats, do not enter. Total, wa bitaw may mahulog pangita. Ay lang gud pa mo gusnoy. Total mangita bitaw may. Ibuhat man na mo ang tanan ba nga makitaan si Arlene. Sige lang na, ilag ka balangan eh. Eh buhato na mo kutob sa mong mahimo na eh. Bisan adto pa may mangita eh. Kinatumyas kalimutan. Ako pa. Nahingawa mga ko na nga nawa si Arlene. May baon na bitaw ka. Tan ako nakalab si Arlene. Ako may mutang, ako'y kinatugnoy. Ay, kabalat ka na ni. Kaon sa nay kay para di ka mapas mo ba? Salamat! Uy, sa pa yan. Ayun! Sino to? Ayun eh. Isa to! Si Carmen yat. Carmen! Nani, iring nga... Gatsin! Ha? Dok, Ayun eh. gitrin. Ari ra ka makita giring lagi. Okay, para mo atsi nay. Ako binuangi! Ako binuangi! Wiring mo, tse! S-class man ang hiring eh, legendary ni ba? Legendary. Kamusta ra makita ginana ni? Pareha na mong duha, pareha mong duha na! Hey, iring yun to. Na, Iring ko. ihas ka. Pareha na mong duha na! Kana nga mong iring. Kusukin lang mo tumbling dong no. Oh. Tumbling. Kana ang pansit. S-class na ginani. Expert na si Exo. Bebe. Ayo lagi ni. Magdiya ko! Ayo lagi ni kay Koroson kasi ring. Sa karason! Bahala na karason ko! Bahala na karason! Basta... Gi, padayon gyud ni kay iki ang trespassing. Kisam kaya na ko! Ang iring. Iring ko. Tabi! Tabi! Busi mo bunuang na! Bawa! Kuya ayaw na lagi pugos no eh. Lagi diha. O diya. Alis na mo ha! Hindi ka matunga kong anak! Ipadayon na kong kaso ninyo! Ang kihan ako! Ipadayon ako! Sampot mo! Alis na mo! Kanarabas tiya tiyo. Sige naghilak tungod nimo. Sige kag lakaw. Kuhan sa kinastihan naman dong eh. Huwag ko naman siya, mura di ko mapauli. Bawang ginasis kong lakaw. Lain mo sa tiyo. Good kay. Sa una mo pa kaniagig kamatay. Pinangga kay mo siya. Karon noon, buro siya baliwa para nimo. Di na tinuulo mo. Ako naman siyang ipasabot nga importante mo ni akong lakaw. Di mo siya kamtugan. Kung asa ka pa dong. Huno Kastiya ana. Sa pangita nimo kay di kamtugan. Bisag asar na ikulong. Di siya angay mabalaka. Di mabalaka bisan asal gud ka mabalaka dinastiya. Kanarabas tiya tiyo. Nagduda ra ba na nimo? Mga nanakay asawa lain. Mo na yan pong. Oo, kay baka ako masakay kandak ko. Pero lakaw di kaptugan. Oy dong. Kanastihan ni mo wala di ko magbinuang ana. Pinangga ko kay kana. Nag-istorya po ko niyang tinuod. O di kay gitago. Kumbuloy. Utro sa gada. Wala lagi kay gitago. Utro sa gada. Takdan ko si mong iyaan da. Sintug ang gisang tiya. Ang siya pagumangko na Diyos layo. Mangkon. Sa may nagingon. Si tiya lagi. Dam sa ni sumbong ni tiya. Nanay kay pagumangko ni Diyos layo. Layo, pataka ang daw kagyaw-yaw eh. Awa baka kung juga gati uy. Ay nakailain ay.
Nakailain, tiyo. Wala na takay. Nakailain. Imo kong ilaron, tiyo. Nakailain. Saan ang ginoon na purgahon tayo no ka? Hala ka Nakailain, na. tiyo. Ilom. Chicks boy, masanay ka, tiyo. Six Masanay boy. ka daw. Mata. Tiyo. Siya dito. Pulis ako, tiyo. Ayaw sa kay na ko isulti nimo. Ano sa mga, tiyo? May tawag gani ato imong gisugilan ako nga si Tulumi na pag umangkon dito sa dayo. Ano ba? Bago kami galalis ng tiyo. Kaya wajud ko, no? Ali diri magstorya ta. Dito si Bitsa sa amo nang nabilon siya nga nawagtan ko ang kasulis ng ito akong giuli. Abutan na nila, pasag din na sila. Wala tay labot ana. Kini mo ko si Bitsa mo ko nagsigis-sigis na ko nga wa mo na ko kulabawi ang kasulis ng balik. Si Bitya dito sa inyo. Oo, dito lagi naglagot ko. Kaya mura mong ko gingawat nga ako kung kuha ko nagbagang kasunis. Imo pa sa tong gitamparos aron taga. Wala nang oy. Sa naglaglagot ko, ako lang mo sa itubag-tubag kong pinarong. Kasamok binakarsunisa oy. Nahibuhong sa gunang. Nga hilabihan nila pagtagad atong kasunisa. Hasta ko'y naglagot ko. Di sa muka, nagtugmaayo anang tanga na. Kinsa mo gina si Tulumi Manang kay matupan ni Bitya nga gituwa mo na maayon ni Carmela. Hantod karon. Naglibog kong tagadiin ang tawanan, wako kay Bao. Naglagot kay ko ni Carmela, kay may kayong tagad ang tawanan na. Naglibog ko nang kay hastang katungod ni Manong matupan ni Bitya, gusto sa niya nga iyang ang kunon. Ay si Carmela lagi. Ang buta na pag gumangkon oy. Mutuo magabi sa isulti, sa isulti ang tawanan. Unsa man, tinuod ba na nga nawa ang kasulis ni Manong katong akong giuli? Ay maulagi ko no. Yahain maron. Ambot lagi. Wa ko maghikotara ng butanga oy. Sila ay nagkagubot anak. Yan na pa. Ako to si Carmela. Bitya. Uy, ikaw man din natulumi. Mao mo ko'y po ni Pariwakin, basta mo ko dili ikaw kung pangitaon. Ang mo ba? Nya makasod ko day. Kasunod ko na dali. Hindi ko sagot tulumi. May nang ibaw kong ka ba? Samot ba ang kamaldita ni nang masyang gawin? Ikaw ang numero 1 niyang. Public enemy number 1. Oo, lagi. Kung makitaan ka niya, sigurado jud na sikmatan ka niya. Nana ni pato kong ulo day. Oo, galagot siya. Kaya ang imo manggod gibaoran si Jose na di pa daulo ni Ma'am Carmela. Mao man gunay togo ni Pariwakin. Sampo na siya lain po diyan tuyo. Nya, kontrahan ka nila. Niabag na ginoon. Pero nga ako rin tumong diri ang karsunis lagi ni Pariwakin. Mauga ni pagmatngon, pagbantay, kung panitan mangutana sila nimo nganong nibalik ka nga ni, ang tuyo nimo, ang karsunis ra gyud. Umorog yun. Mawaksan yun. Pero ayaw na pag-ingon na di na paduulon si Jose ni Ma'am. Saon na lagi tanda nga mauman tayo ni tugon sa matay ni Pariwakin. Ani na lang tulumiha, ay isa. May paimo na lang sultiun si Jose. Sultian mo si Jose ba? Sabot na ko. Na siya na lang mo dool na ko. Baga sa face ni mo. May mo mga nga ikay may istorya na nga dili siya may dool ni Carmela. Ikaw, ibidi-bidi to. Ikaw lang, atrakan mo kung suntong ko. Pilipina ka na pag inana. Baga sa mag-face ay. Ay, tulumi. Hmm. Tabangin na lang ko, uy. O sige. Anam ka mo dool si Jose ni mo. Tabangan ka. Gado. Lalay sa kung nga di na mo dool ni Ma'am Carmela. 100%. Taraw. Deal ha. Tara. Na. Ato ba? Sus, ang problema karong tulumi ba? Ang karsunis. Huwag pa makit eh. Iwa pa dyan mo ang kisi nakakita. Kani makauban sa iyong balay day. Wala ka na nila day. Sus, uy, may kawatan yan eh. Wata ka siguro day. Mahalin para ba to day? Wa ka to gibaligya. Usad mo. Hahak yun ang problema ka day.
Ato sa nako si mama, kay bawo una ko nananak ka. Mo diretso na ko dito, day. Ayaw lang yung umi. Uy, na naman. Makita niyo ang masya ko ni Ayaw na ko eh. Okay lang na sila, sagdiin na sila. Kay masuko kaya si mamo, din sa kanito. Ako na si unang adto. Kay, kumingon sila pasudlon ka, di na lang kamusud ha. Huwag din na. Ay kayo ka itong mga buhayan. Pagdali na yun. Madali, Sen. So, dali. Hindi magaya, saan si Camila? Ako siguro si Kwarto na. Okay, siguro. Hindi naman magay. Lumay na na siya. Ano kayo mong kuha na? Ako doon na sa lingnan. Na dili mahimo. Na magpabilin siyang dili inahan. Nindot ka na? Nindot na, hindi pa sa buong na. Hindi naman doon kayo. Malukmay na na siya nimo. May Ito ba lang ka? May ka. Oo. May na kayo hindi pa sa buong. Alagi ka bala ka. Malukmay na rin na siya nimo. Nindot anang. Kinahanglan nga, angay ko siya may mong inahan. Angay siya magminyo aron. Magkabaton siya og bana. Mao man ganin akong gipasabot niya. Unya, mura magniuyon. Nindot anang. Pero, inag-ina nga, ako ang kaya nga may mong amahan siya man. Walang na ako dritso ha, Jose. Pero paingon lagi nang adto. Ikay akong itok mo dyan nga mahimo yung bana o mahimong amahan sa iyong anak. Nahadlo ka do? Wa ko mahadlok. Pero wa ko ko kibaw ko, doon silang giawayan. Sagdi lang. Katong babae may atong pakisultian. Oh, tulumingan sa kumbana. Sa ato pa, tulumbi snigger angahan si mong bana. Karon, magsugod na ta ha. Unsa magituyo ninyo, dire? Kung masanong ka sa mong tuyo, mutunga to si Erlin. Sa karon pa dayon. Pero, dili gani. Itong sangtod doon. Di nakakita to. Sabot pasabot nimo. Ay nalagpangandoy do, na mamimbro kas kumilik. Kaya doon naman kayo kitaguan. Pero sir, anong imo man taon nang i-apil ang kasunis? Oy, nga wa may labot. Asa man ron ang karsunis. Pagtarong mundo ha. Nga nang ako may inyong pangitaan. Si Putput, mauto'y pangitai. Nagdi ka kitubagan na. Patay! Dili pre, nanumpa gid siya pre. Ihatan niya na ako tanan. Kwarta,